and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Okay. Nabayaran man ka. Ay, yes sir, yes sir. Ako na. So, wala yung problema. Okay, Glenn. Let's go. Okay. Time is running out na. Okay. Guys, nice meeting you. Sige sir. Salamat sir. Sir, Excuse. See you next time. Ganyan na rin yung nakasulti tong mga bata, Aliyah? Kailan to ninyo? Ay, Dili, sir, uy. Okay. nga, saan tayo ini? Wala naman natong toyo. Sige. Ta? Sus, abi ang swerte na. Pag-shit lagi. Tay, pwede ka lang ihapit una namo sa inyo? Ako tapakuyugon una sila si Aliyah ug Ada sa among paghatod og hinabang sa usasad ka lumad nga among nakaila sa laing sitio. Sige, sir. Wala problema, sir. Okay naman ang atong transaction sa yuta. Sir. Lipay yung kaya ko, sir. Sa among pagbalik, maipakita niya akong plano sa bahay nga akong ipatukod para ninyo. Pasaluan, nagiat ko. Itoy. Relax lang, God, sa mga The ball's still rolling. Kung di ba tayo mga matay, ato pagyapon silang ikitag balik. Ay, paspasan sa oras, uy. Pita. Kung tapidang dako, gani. Abot ng ito, God. Wa po itong abot ang katong laki, itong vlog-vlogger sa presyo to. Storya na itong mayo itong mga babae. Pita, Stress juga. Hey, stress kayo, stress kayo. Dismaya is the right term, guys. Shit, Masama kayo. Ayun na, good. Birthday ba ni mo ron? Ngunya na lang sa sapot-sapot diha kay gutom ra ba ko. Kita sa tagaw na. Tada, manginaog na ta. Hala, nasaan mo'y kaila din sir? Sa mong pag-scouting ni Glenn, among nasigpatan ng bayang karaan na nasa babaw. Hala, Gano ka, Aliyah? ako man ang paryente. Imo, ragyot. Wa na lang ko'y labot di ay. Oo, relax ha. Huwag mag-away. Ay, di magod may mag-away si Aliyah, Sir Good. Mura magkukagdaling masuko kung makalitan. Sige na, mga naog na ta para mahuman dahil ta sa tong tuyo. Malipay na sa turos, winunagaw. Si Winona? Winona. Amo man ang igagaw, sir. Oh, sir. Kay anak man siya sa igsuon sa among mama ni Aliyah, sir. Mao ba? Pero, naayo na dahil siya? Managad na? Di manggod. Huwag yun siya timik kung pagigsultihan. Dili gani ka atubangon. Kung makigsulti ka, talikdan ka man. Nadaot sa gugma. Ay, nadaot sa gugma. Ha? Sabay, imong kalibutan about sa gugma. Ada. Bayuyab na ka, Ada? Wa, uy, bata pa gani ko. Correct. Ana gid ha. Ibutang na sa inyong hunahuna. Haba, Aliyah. Mga bata pa mo. Mao nga karong panahon na maugi atiman na ang pag-eskwela para matuman kung unsa may inyong mga damgo. Oh,
sir. Sige, tanan mo. Tamo ho nung gay. Kinahanglan nga balikan yung naturapita. Diba ako? Yung saan mga adlaw may magic skupido. O yung pangitarog paagi nga magkasugat pag-usab ang among Dani. Sige nga ito kong crush. Kakalimot ko na. Kakalimot ko na. Sige to, pangalan to. Kaila ka, uy. Pwede ka makadungog nga. Nagsinangpitay mo to sila sa ilang mga ngan. Sus to. Sakto de. Limot ka na. Aliyah. Sakto. Si Aliyah. Si Aliyah na kong crush, di ba? Ay, kayo do. Unya si Ada sad ang akong na-prospect. Sari ko. Mamalik kita. Kay paguyaban doon ako si Aliyah. Agad-agad? Uy, wow. Sobra kay resgado, ha? Hinay-hinay lang, do. Tingalig, mapandol ka. Gikutasan ka, sir? Medyo. Pero okay ra. Sir Del! Oh, Nay! May adlaw, Nay! Kamusta, Nay? May adlaw. Hay, bayang adlaw, eh. Hay, kailan din mo niyo ako mga pag-umangkon, sir? Ay, gusto ikaw sa ditong natabang ko nun ni Aliyah atong na-hospital siya. Kaayo yan, Nay. Kadiyota, oy, magtiwasat ng istorya. Aliyah, Ada, pwede magtabangan sa ako ninyo sa pag-andam atong bagong haon nga kamuti o nga saging? Dali na mo sa... Sir, pahuway sa mga kadiyot analing ko na ng kawayan, sir, ha? Kadiyot ako kay, sir. Mga unsa ta kamutig saging parisan kinilaw nga gay. Kana. Lami kayo na, Cha. Nanay. Sir, amo sang tabangan si nanay, ha? Sige, Ada. Aha. Beauty and brain, ha? Mga buutan pa. Yun sa mga mas pagkasiguro nga, beauty and brain. Katong mga bata, Huwag ka magtuwa na. Mutuog ikoy. Ako pa siya nakita. Lagi. Pero, kinahanglan og monitoring ni mga bata, Ada. Kay anytime kung lugakan ni sila, piligro nga mawa sa usalang ka pagpamilok ang ilang mga damko. Ug dili ko na ikatugot kay ako mismo. Gusto na ko nga maangkon gini Aliyah ang kalampusan. May misaad namang tagagawas nga mao'y sponsor sa iyang pag-eskwela. Di ba? Di naman na problema. Kung dayon magsadili ang mga sponsor, I don't care. Di na problema. Tungkol kay ako mismo ang upa-eskwela ni Aliyah. Hangtod nga makahuman siya. Bert. Ganda, Bert. Lakaw ta. Ha? Lakaw ba? Asa man da? Adto ta silang Aliyah. Sa mga gidagaw ka? Daw taon. Tinaw yung utong na kuno. Gina. Tapat. Oh, sa kuno dubi. Kahat ni mo, Sa sonay mong paspas mo kay ka. Cool ka lang sa kabah. Talimot ka mo pa makatultol sa bahay nila. Buditson sa taghambag dito, wa pa nga kaklaro ko na sa kamado. Lupik pa tayo hanggaw na kakiha. Ikaw ba? Mingon ka anak kay lamoy naman ginuhon na magod. Hanggos na ang nimo. Nga di ka, di ka lamoy. Tuloy pa tayo laghan na Saan? Prangkahin lang ko. Hindi ka mukuyo kay di ka mugos. Ano? Iwag mo ang motor? Imo din ang motor. Dili lagi. Yan bigo ko to. Ibaw kong love ko ni sa friend. Mang, anyo ka sa taon ko do? Di ba ako natatangkiyo lagi yung servisyo, Palipayan mga nako. Kabaw biya ko mauwaw. Hindi ko pangahiyo na yung kahago, Hindi ka doon, kundi pa kanon. Mang, tara. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!